the real meaning of authority is to give life. Nga mao'y gipuy-an sa maong senturyo. Nga ikaduha, ang iyang kinaiya nga paghatag, no, pag-atiman sa iyang mga sakop, nagpakita usab sa iyang kinaiya. Saman ang kinaiya, mapaog sanon. Tungod kay nakapakita gid siya sa eksaktong pagtulunan nga angay batunan sa usa ka Kristohanon. Kung sa ganito, muatiman, muhatag o kinabuhi. Number 2, mapaubsanon. No? Number 3, gigamit ang otoridad aron pagpangalagan. Importante ba na? Doon ay uban gusto yung mahimong nasa authority pero dili ba yung mga lagad? Ginahan ra kong mahimo kung muni. Pero mga lagad di ako. Uy, usang tao. Ang Ginoo maana kaninyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon, mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Miingon siya, "Sir, nasakit ang akong sulugoon o gatuwa sa akong balay naghigda. Dili siya makaliho kung nagantos pag-ayo." Si Jesus mitubag, "Muadto ako o gayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw na lang adto, sir. Kay dili ako angay nga mapadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw mga opisyal. Ug doon ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kaning tawhana paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kaning tawhana sa pag-ari, moari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa mobuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini. Daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalok kang Abraham, Isaac, Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian itambong ngadto sa kangit-ngit sa gawas, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli na sa inyo. Mahimo ang imong gituhuan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayon itong tagna. Miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug nakita niya didto ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya. Unya mibangon siya ug misirbi kaniya. Sa pagkakilom-kilom na, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang dauntang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang ug giayon niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Siya gayud mao'y nag-ayo sa atong mga balatian o mga sakit. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod. So today, we will reflect on some important points related to the gospel. Ang Ebanghelyo karong adlaw naghisgot kabahin sa usa ka senturyon. Usa maning senturyon, usa kini siya ka officer sa kining gitawag nato mga kasundaluhan sa Roma, the Roman army. No, usa kini siya ka opisyal. So makaingon ta nga doon na gid po ni siya otoridad. Pero ang iyang otoridad gigamit niya dili lamang no sa pagmando sa iyahang mga sakop aron pagpakigubat o bakaha pagbuhat sa mga butang. Iyang gigamit ang iyang otoridad sa pag-atiman usab sa iyang mga sakop nga naginahanglan.
the real meaning of authority, no? Sama sa nahitabo karon nga ang sakop sa maong senturyon nagmasakiton. So unsa man iyang gihimo? Wala sa niingon nga sila. Paulian na sila nga sakiton ba ilisan na siya. Ana ba? Wala sa niingon ni ana, wala sa niingon sa na. Sakiton ni sir. Ay uli na sila. Wala sa niingon ni ana. He used his power to bring back life. Gigamit niya ang iyang katungod, iyang authority, no? Aron ibalik ang kapiskay sa panglawas. So, ang matud pa sa mga kining makinaadmanon, no? Mga makinaadmanon, the real meaning of authority is to give life. Nga mao'y gipuy-an sa maong senturyo. Nga ikaduha, ang iyang kinaiya nga paghatag, no, pag-atiman sa iyang mga sakop, nagpakita usab sa iyang kinaiya. Sa man ang kinaiya, mapaog sanon. Sa ato pa, tungod sa iyang pagkamapaobsanon, naa siya ng kinaiya nga muatiman. Sa ato pa, kung ang usa ka tawo mapaobsanon, kamao siyang mupaubos, go down to the level of the lowly. Kana bang mupaubos ka ba? Panalitan makakita ka kubre, dili ka magpataas, ipakita nimo nga nagpaubos ka, go down ka sa ilang level. No, ingon ni ana. Sumunod gipakita sa mao nga senturyo. Panalitan bright ka, para nimo bright ka, go down to the level sa mga butol. Ayaw pagasabi ng mga butol tungod kay butol sila. Diya ikaw bright ka. Klaro ba? Doon na may mga ego ni ana. Nga, abi kay bright sila, ilan ang pangasaba. Ano, may mga pulos. Uli mo sa inyo, may mga pulos. Mga butol mo. Dili na mo'y kinaiyang Kristohano. Dili mo na mo'y kinaiyang gipakita sa sentoryo. Nagpaubos siya. He go down to the level of his servants. Gani, ang mauni ang pagpaubos, napakita pagyud sa dihang niduol siya kang Kristo. Kung imong tanawon sa maong sitwasyon, Romanhon gud siya. Sa ato pataas ang rangko, kay centurion pagyud siya, dili siya ordinaryo nga sundalo. Unya si Jesus, Hudiyo man to. Hudiyo to. Usa sa mga nasakop sa mga kining Romanhon. So kung buti pasabot, mas taas gyud katong Romanhon kay ni Kristo. Pero unsa man ang unsa may gibuhat sa Romanhon, nagpaubos siya. Niingon siya nga, tabangi ako ang servant, nagsakit. Nagpaubos niya, hangyo ba? Wala niya suguan si Kristo, ni hangyo ra siya. Nagpaubos siya. Iya gani sa diyang naingon si Kristo, sige, atong atuon. Naingon siya, ayaw lang anto dito. Sa balay. Dili ako angay mo padayon kanimo sa akong balay. Pirti ka mapaubsanon. O, usa may nahitabo. Niingon si Kristo, karon pa kong makakisang kasugat o tao nga sama ni ini din sa Israel, nga sama kapapaubsanon ni ini. So, usa may pagtulunan ni ini. Gidahig ni Jesus ang senturyon. Sa ito pa, mao kini ang embodiment sa giingon ni Kristo nga kinsa katong magpaubos, ipataas. Kuni siya. Roman authority, nagpaubos. Ito ako nang ginaingon, ingon anak magulunda tang mga Kristiyanos. Pero saon man, nga malimot man tanya na, wala man ito masamti ang mga detalye. Ang kanabitang implementing rules and regulations sa itong pagtulunan. Kabalo rata, nga mapaubsa, kinahanglan tang mapaubsanon. Pero what are the implementing rules and regulations? IRR, kung sa Philippine Constitution pa na. Usa ganina, katong mga bright, ayaw ninyong pagasabi ng mga butol. Kaya dili man tanan butol, dili man tanan bright parehos nimo. Makakita gani ka o dili mao para sa imong pananaw kasab-an nimo.
Nganlan pag mo di mao tungod sa ilahang pagkaingon ni ana. Kamong mga ignorante ha mo. O dili mga ignorante, so tudluin na mga dili ignorante kana mga ignorante. Klaro ba? Dato kadabangin ng mga dato, mga pobre. Tudluin na usaon nga mo dato kung sila. Di kay imong tiwasan, pobre pa kasabaan pa nimo. Singka-singka ka. Tanaw na mo ng hitsura. Tanaw na mo ng hitsura. Kining hitsura ani angay ni sakti ni pagkanan ani. Tanaw na mo ng hitsura. Sige. Kana na nagmungus. Lat ira na ba? Pobre ito na. Iba ni ana. Kita ang magkumbira ta dire. Of course, wala gid nato kung ingon niya. Gi atiman yung bahay ng ato ang mga pagkaon na kanang piesta. Gitagaan ta sila pero maurang pagkauna. Ngano man aron dili magtakod ning mga sakit. Parte gyapos pag-atiman. Kay kung pasagdahan nimo nga sila mo imukuha sa pagkaon, dili man pugay sila swito sa eksaktong paagi. Gikan sa ilang baba ang kutsara, takos man po dito so ade managtakod ning mga sakit. So giatiman. Ayaw ra mo kuha, kami ra mo kuha, pero maurang pagkauna. Kanan, itong tuwas taas, maurang pagkauna. Klaro ba? So, ingon din ni ana. Kung naa ka na anang kinaiyahan sa sinturyo na pausanon ka, makasabot yun ka. Dili ni mo ikumparar ang imong kaugalingon sa uban. Bright ka man ka ha? O di? Samtar ni mga pobre. Tarong ka magkaguna-guna. Kaya itulong era ng mga dangagon. Saan mo na ni mong dangagon magana? Tulo era lamang na sila. Di kayo mo na silang pagbalikason kinangag sila. Klaro? Ingon ni ana. Unang gidahig ni Jesus katong senturyon. Kaya taas kayo sa grangko. Senturyon gina. O sa ato pa na. General guna. Pero nagpaubos. Kung diingon si Kristo, karon pa ko kakitag pagtuo nga sama ni ini sa Israel. Tuod man, itabangan sa ni Jesus. O hangtod karon ang iyahang istorya kanuna yung gibalik-balik sa mga pagtulungan ng Kristohano. Kapila na nagaybasahan ng Ebanghelyo ha. Pila ka million times gibasa ning gihimo sa senturyo. Yan naman, tungod kay nakapakita gid siya sa eksaktong pagtulunan nga angay batunan sa usa ka Kristohano. Kung sa ganito, muatiman, muhatag o kinabuhi. Number 2, mapausanon. No? Number 3, gigamit ang otoridad aron pagpangalagan. Importante ba na? Doon ay uban gusto yung mahimong nasa authority pero dili ba yung mga alagad? Ginahan ra kong mahimo kung muni. Pero mga alagad di rako. Isang taon ni siya. Dami ginahan yung nana. Makigpatay mga din ang uban aron mahimo ragid silang otoridad. Makigpinuspusay lang, pinatyanay para ragid mahimong otoridad. Pero naan sa otoridad, tanawa kinaiya. Angay bagi mo ang otoridad. Diba dili? Nga naman, di man ka mong muatiman. Dili ba kahatag o kinabuhi? Hinumdum na ko itong usa ng udit ba udit. Di kayo usa nga ni duol o uta ka tao sa otoridad. Otoridad man, giduol. Tara na ito, naroon na ito, konsihal. Inunsud. Giduol yung taon, kaya na ngayong hinabang. Walay kapalit bugas. Kabalo kang kung tubag sa konsihal. O tagaan tikaw, manugilon o niya kasuban, magdugok o niya nindagan kay tao din sa balay. Hindi rin yung tikaw tagaan. Hindi. Pilaliman ka ng istorya. O tagaan tikaw, manugilon ka, makabalo ning uban, mudagsang o niya ning ubang mga kuan diri nato nako. Kung hindi rin yung laman tikaw tagaan. Pag-abot sa eleksyon, pirdi, tagang, gigabaan. Klaro? Klaro? Sumuna siya. Sumuna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong kitag mayo. Labi nagayod ka ng mga naa sa Facebook. Kanang mga nag-follow sa ato ang Facebook page. Daghan-daghan naman. Nag-follow na po na to. Okay, para na ako ni kuan man ni suggest ani si ngala ning Camille nga magbutang na po lamang may Facebook page. At first, hesitant ko.
Pero nadugay nakasabot ko kag kinamon po na isulti ni Pope Francis. Gamiton gyud ang social media para sa evangelization. Which is mo atong gibuhat. Muna nga daghan mga naapos Facebook, tanaw-tanaw po sila na YouTube, malalaman. At least po isip ko sa sulugoon, nakapangalagan po ta ginagmay. Panindong paling.